Idol, normal pa ba ning sige og trabaho niya walay kwarta? Normal kay na dol, oy. Labi nag left to right ang imuhang utang. Normal ragi kay na. Mao na nga kada dawat ni si sweldo, mawara pud si pad. Kay igo naman lang mutugdon ang kwarta si pad. Kita kan makautang bayron nun. Left to right man. Nya usasad ana. Nganong mahurot og dali ang atong kwarta? Kana tungod kay gagmay tag sweldo. Unya ra ba? Kapoy ra ba kay ni atong trabaho? Mga kampanya ra gyud ang nangadato. Kitang mga trabahante, uyamot lang gyapon. Mao nang sos. Pangita na lang og sideline dol aron ka makakwarta. Kay kung ako ang imong pangutan-on kung ano ngayon ana. Sos hasta ko dol naglabad sa nang akong kawapsad ko kwarta. Mas maayo pa ang kwarta na pay tao. Pero ang tao, wa jud kwarta. Patay ka.